Labi 330 million pesos nga kantidad sa mga illegal nga droga ug expired nga tambal nga nasakmit atong sa malaglayng operasyon sa Region 9 ang gisunog sa PIDEA sa Zamboanga del Sur. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Ginahilis ni ining usa ka boiler nga kaya matud pa magmugna og 1000 degrees Celsius nga kainit kini mga illegal nga droga nga ginasulod sa mga personahe sa PIDEA Region 9 ug ubang otoridad atol sa gipaygayong destruction of illegal drugs activity sa usa ka planta sa Aurora, Zamboanga del Sur niadtong Miyerkules sa buntag. Moabot matud pa sa 48.36 ka kilo sa mga shabu, lakip 1,041 ka buok nga mga expired nga tambal ang gipangsunog. Mo kantidad kinitanan sa kapina 330 million pesos. Sumala sa PIDEA Region 9 nga ang maong gipangsunog duna nay court order. Nasakmit kini sukad niadtong 2020 hangtod 2024. Gipanigurusab sa PIDEA Region 9 nga una gisunog ang maong mga illegal nga droga. Dunay gipahigayon nga retesting and reweighing aron masiguro nga sakto og walay pagpanikas. Gihimo kini sa presensya sa law enforcement agencies, lakip Department of Justice. Bago po ito sinunog, sir, nagkaroon po muna ng retesting at reweighing para ma-determine talaga na itong sinunog natin na illegal drugs ay talagang totoong shabu. Yung weight po ay pareho po doon sa naunang na-record na talagang timbang niya hanggang sa dumating yung panahon na susunugin na natin siya. Gikonsidera kining aktibidad isip pinakadako nga destruction activity karong tuiga kung itandi niya tung October 2017 nga analang sa 213 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga ang gipangsunog. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.